tambag or tudlo ni Santiago sa atong unang pagbasa, mahitungod ni sa atong pagtratar or paghatag og dignidad sa tao. Ang ato jud ko nung matngunan nga dili gid ta magpihig-pihig or di ta magpili og tao. Kay common man kunin natong kinaiya nga mas mutahod ta sa tao nga dato niya atong daog-daogon or isalikway or tamayon ang mga kabus. Kamo, kaysa may inyong unahon pagtagad, ang dato o ang kabus? Anong sa inyo lang yung kinabuhi ba? Sa may inyong naandan yun? Kaysa may inyong tahuron, ang kabus o ang dato? Dinhi sa simbahan, maugya po na ang dato, maugya na yung atong tahuron. Butangin na natong mayong lingkuranan. Niya ang kabos, ala, barog lang diha, o mubarog ka, ah, dito lang mo gawas eh. Ana. Pero ang kanang datok, sudla, pasudla dali, butangin kayo, moro ba na iga, donate aning atong altar. Ana. Kumon kayo na, nani, warning nato si Santiago, ningon siya, magbuhat gani mo ani, nakasala ka mo. Muna po, tindaghan ng sadan ron din eh, apil na ning nagbisa. Sadan, apil na ng mga obispo, kaya ka ng mga obispo, kusong sakin na mong tahod sa mga dato. No? Labi nag, maugi nagdagko kay tabang sa diocese na maunay tahurog mayo pero kadtong mga standby kadtong mga matud pa diri nagkagidlay ang gisulog kay way balay ah di na tahuron na una nya kamoron wa mo kasa ay kuno ngi ako na imong tupad ning na mutahod kag standby ay na mutahod ka og standby na ing na siya morespeto kag manuyupay ingnan ko no. So kita lahi kita muna si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan pagkatao niya ang gigamit niyang matang sa kinabuhi mao ang kinabuhi sa usa ka kabus gyud kaayo unya nanudlo siya ang iyang gitudlo ingon sa siya bulahan kamong mga kabus mao gyud iyang tema paborito kay niyang tema bulahan kamong mga kabus. Matod pagani sa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Wa man ingon diri nga sa dangoy-ngoy sa dato. Sa kabus gyud. Kay ingon na lang unta to diri, ang Ginoo nagpatalinghog sa nagdangoy-ngoy. Gi-specify gyud, gisumpayan gyud dangoy-ngoy sa kabus, pero dangoy-ngoy sa dato, posibleng dili niya patalinghogan. Kamuron unsa may inyong ambisyon, makabus mo o madato? Kay perti ra bang daghana ng ambisyon gyud na madato. Kay haron ini kadato tahuro nako sa akong silingan kay karon wa gid na sila tahod nako mao man gidayon na sa una ingon din sa una na perti namong pobreha na perti gid namo maglabada lang taon tus mama wa gid mo tahod namo karon na nakalampos na migskwela nya naka-abroad nang uban dako na migbalay kami na itig donate dito sa among mga silingan tahod na sila mayo namo una mo ban aron tahuron magdato matud pa ni Santiago diri sa unang pagbasa kinsa may nagdaog-daog ninyo. Kinsa may nagpabilanggo ninyo? Ang mga dato. Wa may kabos nga mo pabilanggo. Kaya nga naman, wa may ikasustainers kaso. Di ba? O kabos ka, ikiha na. Wa man sa tekwarta. Awa na lang ikiha. Ato ano lang na, at yan lang nagdiritso dito. Pero mga dato, oy, bugal-bugal yan dato. Di ba, pick up on the gas police. Diritso dito ka nga itong padlak sa prisuhan. Pero ang dato mo'y makasa, na, di mapadlak. Eh. O mapadlak man, kadiyo tra kayo, kaya mupiansa mo dayon. Nana, sato pa dinhis kalibutan di ay ang Ginoo kuyog kanunay sa mga kabus. Mao na nga si Jesus atong ebanghelyo ingon din siya, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Ang libog sila, libog daghan kay gisulti. Nya ingon dayo si Jesus ngadto sa iya mga tinun-an kamo, kinsa man ko? Sa ikaw ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Nganong nakailaman ang iya mga tinun-an niya labi na gid si Pedro? Tungod kay sila mga kabus. Namiya sila sa ilang mga bahandi o sa ilang ginagmay nga panginabuhi. Totally, gibyaan gid nila nga nisunod sila ni Jesus. Ang atong mga santos, bisag kinsang santuha na atong giisa diha sa gikanunayis nato, aron mabutang nato sa atong mga altars, tanan yun, pulos gid ni sila, mihigugma o mipuyo sa kinabuhi sa kakabos. Pero maglibong ko nga nung ng mga kuan karon katoliko apil naming mga pari ganahan man jud kay daghang kwarta di ba nano ka nga ato ang tanggi pang-isa dias altar pulos-pulos panunta na ang mga kabus
Ug na may mga dato ana sama nila ni St. Francis of Assisi, kana sila St. Ambrose, St. Augustine, unsa pa nang uban diha. Gipangisa na to sa altar, San Roque, mga dato man nagpamilya, pero ila man gipamiyaan. Pero kita purtigyon paningkamot aron ma aran-aran. Kamoron sa inyong paningkamutan. Maran-aran o mahimong kabos. O gusto mo mahimong kabos, tagaan ta mo pamaagi, pamalit mo slat. Nano mang nanindot ning atong simbahan, nanindot, nahimo, humanto na tong kapilinya, sa mga taong dunay kasing-kasing nakakabos. Kaya kanimang kung mga taong nahihog mas kakabos, basta na anay kwarta sila, ipaambit tayo na nila. Pero kung nangimo ganing kasing-kasing, ambisyon kang madato, o nga kay kwarta, tigumo na nimo, tigumon, kayo mo mapadaghanon. Una, wa kayo makapa, wa kayo, wa makatabang nato, katong mga ambisyoso nga mahimong dato. Kinsa may nakatabang nato, aron nakatukod ta ng kapilinya di Fatima, na nigastong mga 35 million. Kinsa may nakatabang ana, ang mga taong doon ay kasing-kasing sa kakabos, kanabang igtanaw nila nga na ipanginahanglan ang dako makatiling bansa magsimbahan, hatag dayo na sila. Di na sila maghuna-huna kaayo o unsay ilang dangatan. Basta ang importante, kay baho sila nga nakighiusa sila sa dako nga simbahan. Maunay nakahatag na to karon. Maunay nga, ang aturong halin, niabot na nig 2,523 slots. Oh, papa! Abot nag 2,523, pero napaman sa 7,477 slots. Oh, daghan pa kaayo ning opportunity nga ang uban na wapa kapalit, ang palit pa mo di pa daghan. O gusto mong dunay kasing-kasing sa kakabos. Nakaroon on sa maning kabos, kinsa maning kabos. Dunay mga tulo ka descriptions para sa kabos. Una, naglisod sa panginabuhi. Kanang way kwarta ba? Muna'y kabos. Ang sunod, nanginahanglan o kalipay o kalinaw. Mausan na sila'y kabos. Kanamang nanginahanglan o kalipay o kalinaw. Ay man muna bilongan eh. Lisod ang kinabuhi o nanginahanglan kalipay o kalinaw. Tingnan mo, all of the above. Naamasay uban, purting daghanag kwarta, pero way kalipay, way kalinaw. Naasay uban nga, wapagay kwarta, wapagay kalipay, wapagay kalinaw. Nga dayon ang ikatulo, nanginahanglan o kaluwasan. Kanang mga makasasala. Kamus gihapon na sila. Mga makasasala ba? Tingali, mura na sila malipayon, malinaon sila, parte pag yung kwarta, pero ang kalag padoong nasa impyerno. Hayman mo ani nabilong, ani mga kabusa karon. Kawa mo nabilong ani. Nga kinsa man ang kabus na mahimong manluluwas, ang kabus na mahimong manluluwas, kanang nahigugma sa pagkaway kwarta. Muna'y makaluwas. Kanabang tao nga nahigugma sa kakabus. Ikaduha, kanang mga tao nga nahigugma sa kalinaw. Kanabang kalinaw mo ilang higugmaon. Dili magsigig pangita o kalipay, kung dili kalinaw. Nga nahigugma sa pag-antos. Muna sila'y makaluwas. Nga dayon, ang ikatulo, kanang nahigugma sa mga makasasala. Maunay mga kabos na makaluwas. Nga, ang saman mo ron, manluluwas o luwasunon? Gusto mo mahimong manluluwas? Aw, pangatan mo kalinaw, kalipay. Ana. Higugma ang mga makasasala, ay sige higsaway. Ayaw tamaya. Muna si Jesus, nahigugma mas mga makasasala. Ah, matod pa niya, inigadturo na kus mga makasasala, kadtong mga pariseo, kadtong mga leader, kadtong mga pari, ila jud kong patyon. Pero nahigugma man ko nila, musugot ra kong patyon. Muna ni Jesus Kristo, ang labing dakong gugma nga atong ikahatag, mao gyud ang pagpakamatay. Para sa atong gihigugma. Uy, gibunlot siya ni Pedro. Si Pedro, ba gibunlot siya? Ingon, Lord, ay pag si istorya na, di ko gustong mamatay ka. Na, gilingi siyang Hesus, napahawa, Satanas. Kanang nahigugmas mga makasasala, maunay gipuyan o Ginoo. Kanang maglagot o makasasala, Satanas na siya. Sige, gilingi, ano yung tutag eh. Tingnan sa man ka, gipuyan ka Ginoo o gipuyan ka Giyawa. Kung ikaw, o ikaw, kita hadlok na ba kitang kuy agyawa? Hadlok tawin, pero dali kita ang suko sa mga makasasala. Di ba na? Kanaman kong yawa, iya kang himoon na makasasala. Mugin na iunan niyang buhaton, tintalon ka niya, aron makasala. Niya kung nakasala na ka, natintal na ka niya, katusang wapa makasala, iya kang gamiton na instrumento, aron mutakod ang imong sala na to niya, aron makasuhod sa siya dito. Nanglitan, ang bana. Ang bana ba? Dali kayong maibog ang mga mugbog short diha. Atin talo dayo na sa kanigan ning kuan, kaning yawa.
makarelasyon ginaog katong mugbog si Orsha. Ito na yung mga gisi-gisi ba? Ana, nakaroon, nakarelasyon naman siya. Gamito na nasiyawa, haroon ang asawa nga nagbinuutan, ang asawa nga kanang gatinarong, mayawaan sad. Ngayon sa may mahitabo, masakpan sa asawa na naaday siya ay kabit-kabit. Ana, or kabit. Ikaw nga asawa na nakasakop sa imong banang agiyawaan, pinaagi anang sala sa kalaway, sala sa kaulag. Kung saan, magpatakod ka? Gusto sa kang mayawaan? Ngayon sa may mong buhaton. Aron di sa kang mayawaan. Simple kayo. Higugmaa ang imong bana, apil ng iyang kabit. Higugmaa ang makasasala. Kaya kung maglagot ka nila, bisag usala nila imong kalagutan, suday nang yawa nimo. Muna si Jesus, ginanla niya si Pedro o Satanas. Nga naman, si Pedro, di man musugot na naay mupatay ni Jesus. Sa ato pa maglagot siya sa mupatay ni Jesus, agiyawaan na siya. Sa iya pala muna huna daan, giyawaan na. Yakuha mo? Ako na. Ako na, daghan kayo na itong yawaan. Panaglitan ron, masakpan sa pare, nagkikuha ang kulikta sa sakristan. Ang sa may istorya sa pare, simbako lang ba? Rubuutan man yun ang itong mga sakristan din. Ito, simbako lang ba? Masakpan sa pare, nagkikuha din sa sakristan ang korta. Di ko maglagot, oy. Ang saan mo na ko? Taktakon. Akalan ko, ano na ba? Dong, pahuway lang sa servisyo dong. Kay, ang mga kanhi, magkalin himayawaan. Ano, do, di ba? Ano, suspenso sa ba? Kay, wa man may relasyon na angayan akong i-maintain. Pero kung banag asawa, masakpan sa banang, ang iyang asawa, nangawat siyang kwarta, kung sa may buhaton sa banang, ang nga magsuspenso ko niya, natupad ko na niyang higa. Kung sa may ang isulti, may malagid ang bana, ako bang nasakpan na nanguha ka sa akong kwarta dire, pila kay kuwang diha, ay akong punan. Ay, luwag kay kunin mo ni, ako kang asawa niya, nanguha na noon, niya may masang asawa, lagi ko manguha, nga wala ko'y budget dire para luto sa ako, niya ikaw di masang kamuhatag, palingog-lingog ba lang ka, may nga rin ang bana, sorry kayo ha, mula man kong na-indiferente ni mo, ha, mag-ako sa nagsagbali. Di ba, nindot kayo? Niya, yun ang buhaton. Ah, sige, patakot yung mugiyawa. Muna si Jesus, nahimo siyang manluluwas, eh wagin siya matakdig yawa. Nga naman, ang kakabus, iyang gihigugma. Ang pag-antos o kalipay o kalinaw, iyang gihigugma. Ang mga makasasala, iyang gihigugma. Luwas, gintanan. Mauna, mudamoy-ngoy gani na si Jesus, ang tuok sa luha ni Jesus o ni Maria, makatandog yun sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero ang atong damoy-ngoy, mga buangon ng gintastanan, maglisod o abutid to. Di ba? Nang ganun ay kanta, gusos, o sa ito na gusos, ang tingog sa mga makasasala, dili maabot sa langit, ano yan? San Roque ba na gusos? Nawa mo ka dumuga na? Nasa una, kung magduyo-duyo kong kapiya na, na, sa langit makuli na mo abot, ang tingog sa mga makasasala. Wala nun kong tingog na. Gusto kayo mo kanta niya akong iyan, Nini Dulce. Ano, huwag na akong maguwang diya. Kadungog niya niya, nas kapilya. Mga man to'y tiglid sa kanta sa kapilya. Abot ka mo din yung tigusos. Na, mga naman. Ang pangamuyo din. Ano na, ito ba, akong maguwang. Eh, ka na, mo kanta mo sa kasilan to'y kapilya. Sa mama, ana, makinomdom lang ko. Anak, kami, igor mami mo doyo, di mami maminaw sa kanta. Ana, doyo. Inighuman na yun nilang kanta niya. Mga din, orasyon niya. Taas nga nabasahon. Ana, gawas na yun. Nigarili yung nato gawas. Magtabi, inighapit sa yun. Mga muyo, kita karo manlohod. Kita ang tagsatag sa pero nasa ibuutan na nang may. Muna, ang tingog sa mga kasasala, di kaabot ka to sa langit. Pero ang nahigugmas mga makasasala, kung mauna na yung damoy-ngoy, abot din na sa langit. Muna, kung ang imong bana nakasala, higugmaa, niya, hila. Haro ng imong hila, muabot sa langit. Usbon dahil nas Ginoo ang kasing-kasing sa imong bana. Oh, pero mga 30 katuig, una na niya usbon. Kay dugay ba yung pag-usapan yung kasing-kasing? Dugay yun, muna, hilak lang. So, sa 30 katuig.